Heavenly Father, we thank you for the food which we are about to partake this morning. Morning, Father God, salamat Ginoo na ikaw, Lord, magapanalangin ni ini o Dios. O himoa ka ni maghatag ka baskog o kapiskay sa among pangtawas isang pa, Lord, sa nag-prepare ni ini, Father God. Ihatag mo, Lord, ang dugang kaligon, dugang kusog, dugang talent, Father God, sa pagluluto, Father God, na among kining pagkakanot dugang sa among kalipay, Father God. Salamat Ginoo na ikaw, Lord. Panalangin ni ini, Father God. Salamat sa tanan o kining tanan, Lord. Among pasalamatan ni mayang lumugan mo lang sa pangalan ni Jesus. Lipay sa kami ang sadaan ng mga katelo. Bawi ako na lang. Oh. Dear Lord, salamat kay Lord sa lumiyagan nga imong gipatambok dito sa dagat ug mo hinungdan nga among nakuha ug amo kanang gisugba. Grabe kalami ang amo ang pagkaon kay presko kaayo siya. Bisan pa sa isda, Lord, amo kang gipasalamatan sa imuhang pagkamaayo sa kapresko sa isda nga imuhang gipakuha kanamo og bisan pa sa gabi, Lord. Salamat kayo sa gabi nga imong gipatubo mo hinungdan nga sa amo ang pagkaon pertigi na mong pagkabusoga. Busa angayan kang pasalamatan, Lord. Angayan kang pasidunggan, pasalamatan sa imuhang mga blessing imong gipakaon diri tanan. Salamat kay sa tanan. O God bless sa tanan. O palihog kog follow sa wala pa nakapalo, palihog kog share. And God bless sa iyong tanan. Nagpapaalam o nagpahinumdum si Roland Katiel.